Kanyang laki din! Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anyang nga rin mapangko katangan bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka moten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumoten ija store no dala ko ni Antimona anateng. Isu ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papalam ngay, pare karag. Inak man na jitir sina niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayunis. Anya? Amok da kita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Di ta ka man lang. Ano? Inakaw, tama nga nag-close niyo nice. Yak makagatang iti si Dan may. Inya laki din. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo magtananyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat no si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si daing kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isang awan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kumasidaan, adeng. Dagitoy laang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit laang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka. Ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-bili man? Isang arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, apoya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store na Antimona. Iso na pa anak ko na iti sa baling store. Apay no, nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa saom. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatam nga ro, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsarsara iti tersena yo? Agsira ang mitilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork day akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsara kayo kano? Ay, diyan, nagsira ngay bagbagana. Saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 day iti malam. Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan ngay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglaklako iti ado atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga oras saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw! Saan mat ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay? Kunong kundit lang agumatang. Ngam ni Yunis mat gayan ti mapanaserseripan. Anya? Kung mare, amumutun ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makikita ti kararuan. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kayo ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y dadya karag. Makaraman day kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ora asin wala lakay. Maprisar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kung siksay dayay ayo nice. Iso asa anak amam mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin napintas na. Anya laki day. Neneneneng, umawawag ni bagag kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit. Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako nakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Das day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia yesindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Ang nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Ingkakit din. Sumanao nga. Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong ka nga. Inakida ti tersina ni Yunais.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak kasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan gumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tangapay, anya ko matibibiyang mo abaklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amot ikanayon nga aramidam. Ha? Uray ado matinakalok at atiresena, amabalin mo ang paggatangan. Ngamjela taayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka, akanayon atuyo ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya, day ja Eunice. Agpuno ka, wan ko na. Ay si Kaki di mabakla. Tila sa mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapan mo gatangin. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito abaklamod. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka tanga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan matlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito gamin ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagana sa'in? Ang gayan boyfriend na. Kanayo naman ti umay kumatang ito tayo. Bareng humamam. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko si daon bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May silang at istora na bali na pagkatangan? Ha! Kunamkit de. Napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya. So akay kayat mo timap mapal ay titersena day di ayones. Gaputa pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amam si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anaktan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganaka. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niya. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang makasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salig!
Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Nya. Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Dirabia. Nangag ko nga ro daging kay balay. Natitilingak pa siya. Ha? Iti aramidem pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Ay pauwan niya. Dahil tangiwa mo pare. Amano makadalon to di kin ni bagakaw narikatay. At dami ka ang panagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din di mapan mo aramidem. Agsirsirip. Anya langit din. Ngam husto mo tinangag ko ako na ni bagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha! Nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahil ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang met Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarte nga nak, mga nun niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay, unay kiti na ti banog ko nagmalam nagtrabaho. Makapanog mo ti maling magtugtugawan niya pare. Nasakit iti likod pare. Nasakit pa ito ulo ko naman. Kapapanunot Narigrig at ti trabaho tayo amang opisina ngam lagi ti construction worker. Tamabanog ti panunot. Ala, ang kakiti ag-time outin pare. Nakapag-time out kan? Itay-ipay Naglisto kan. Talaga makaawid ka na. At ang amin papanakpay pare. Pare, makilugan ak malawin rin ka. Saan ka nagmotor itakat? Ay katwa na, dahil talaga yan. O sige, inak-ag-time outan pare. Urahin nak Pare, apay ngay adito yung longkat din ang ipagnaam na tulugan mo. Nakaro nga ti traffic iti National Highway pare. At asamsambutan. At dasamsambutan ko lang. Inakagpamasahe pare. Nasakit ti bagbagikay. Pagpamasahiyan pare. Relax pare. Ibagakking ka. No sa dino. Kinapod no na. Asidagta ni Jay. Pare, kasano ak nga rodo na makaawid. Ipakita king ka Jay may saan nalatak nga ispa. Kalpasan na, itulot ka ni Jabalayo. Ang magsubliak mo't lang nga dagos. Di ta ka ngagpampamasahe, pare. Wen pare, nagmayat dita si ka. Makaparelax talaga. Kaslawan mo't customer na. Ay na, adu dita unag pare. Puro lalaki. Kaya't mo tagpamasahe pare. Agpamasayak langan akin ni bakit ko. Libre pa'y pare. Maagasan na nga rod, dahil tas nasakit asusop mo. Sa bagay, adupay apa nang kumbinsikan pa nang pilit kan kuha na sakbay amasahin nak pare. Next time ton pare. Next time ton ngagpamasayak dita. Sikat di makam mo pare. Itulot ka pa yung nga rod, iya palayo.
Ayan na nga iti sweldom. Maluklukat ko pa'y lang dito rito. Itay taya mo dito dakulap mo. Katapusan ita. Iso nga ayan na ti sweldom. Saan kami pa nagsweldo? Medyo madili ka no ti sweldo mi ita. Madili? Aniyaman tanday ta kumpanya? Apay awanan ti kwartam. Awanan. Idi pa'y na minsan nga imbagakan ka nga awanan ti bagas kan pagbayad iti kuryente. Bakit? Pag inanaanak man pa'y? Saan mo pa'y anay nayunan ti stress ko? Ne, apay kun am si kalaang ti mais stress aya? Ah. Ay, nakarkaro ti stress ko dito'y balay. Ag tugawak man pa'y. Kasano ngay nga raw dagiti babayadanan? Ay, nagsakit lagi din ay na iti likod ko. Uro na iti ulok, nagsakit. Sungbatam ti saludsod ko. Saan mo nga iyaw awan? Bakit? Masahin nakman kide. Tapno mabang ararak man biit. Masaduta! Sige, matan ani. No money, no honey! Ha, karasan. Kapi abigbigat, unay mo daytan. Well, pare, makaturo-turo ka nga ron. Hindi ka nakaturo giti sabi. Gapu iti sakit ti sigat ko. Di nakmat kaya't ang masahin ni bakat ko. Mani down pa'y ka no. Di naklatultuladan pare. Nagmayat ti pan naturog ko si ka. Uray, kalbi-kalbitan nak ni bakit ka. Sana ka makariing. Nagmayat nga ron ti aura mitang aldaw pare. Planchado pa iti tapolo ma. Sakti ng plansa pare. Numayat ti mood mo, mayat-mayat tal daw mo. Mabit man lang pare. Tanapay mga liti kapek. Kurang. Anay ko. Una yung nagsakit mo tanto sigat kung tumakdurak pare. Umay ka nga nagpamasahe jay may sa nalatak nga spa pare. At the extra service da jay. Sir Mario, na-transfer ko niya report ngayon paramid mo kanyak. I-check mo lang nga ni file mo. I-share mo man lang ni Jay share drive. Tani, nagsakit ti sigat ko at tumakdar. Ay, hala, agar ano ka, sir? Kumarkaro nga ron do'y sakit ti sigat ko. Ay, sayang. Awisin da ka pa'y kumaamapan agbarakal pa ti trabaho. Sana mabalin. Tatalaga na sakit ti sigat ko. Agpamasahe ka ngamin akin ni misis mo. Adda ka di Jay sweldo tayo. Itime pa'y asar. Mabaling ka nga ag-withdraw iji ATM mo. Ayos no kasta. Mabalin na ko na masahin ni misis ko. Ha? Pera lang ang katapat? Nawat mo ka di Jay misis ko kang kaitay? Nakapag-grocery ak pa'y kidin Nagpartakan. Agbunto-bunto ka kidin kat igam ko ti ATM. Bakit? Masahin na ngarudan Agluto ak pa'y. Asikaswak pa'y dagiti ubeng. Nagado ti aramidak. Unay mo daytan. At dalang arudan kang ka Jay sweldo. Di nakpeket amasahin mo't. Ay kat ingka agpamasahe ijeror Jak masangaw ko naktumat. Ha! Kinunam dayta Wan, manulaang mo ti bayadam? 300 mayatan. Mayat sa. Mayat. Ti mapan ni Jay heavenly tas ispa. Hello pare. Ayan mo. Adak dito ispa pare. Madamati. Anya ti madama? Umay ka kay dito yan. Urayan ka pare. Day, singgib mo na nagpataray ti motor na ni Mario.
Sa dino nga tati papanan na. Di nakmutan impangag. Ayan na yung atadya agmasmasahe dito. Nagadumat asilid. Kasano nga tanga ispada ito? Nagmayatan diya angot na. Agat eucalyptus. Nagmayatan nga angotan. Ha, kastigayam ti ispa ako nada. Good afternoon, sir. First time? Uwan, miss. Awagan naklata iti Mayla. Aha. Ada jay gayem ko dito ikat. Uwan, sir. Naibaga na kanyak, asabatan ka ditoy. Madaman, sir. Ha? Madamate. Umay ka, sir. Siyak ni mang masahikan ka. Amok ana sakit day tasikat mo. Nagmayatay. Erko na talaga. Naglami sa Talaga amayat ditoy, sir. Anya di kayat mo a service? Up-apros? Regular massage? Jay subli-subyanan na kiti customer mi nga extra service kasta ka di? extra service. Ay ka, mayat na ita na numano na ita. Ada discount na nung pogi a customer. O sige, sir. Agidakan ka siya kung di makaamukan ka. O niya pare, mayat madlaeng. Uwan pare, nagmayat siga. Apa nga tagkalkalim duusan kamutin. Kat aircon mo ti panagkonak pare. In avail ko, di ko na ni Maylab. Ay, este, Mayla nga extra service pare. Mayatan niya pare. Mayat di extra service da. Naikat nga ro dadakos ti sakit ti bagbagik pare. Awanin tiri-tiri-tuo kak dito sikat ko. Anya ti makunam. Mayat madlaeng nito. Agkaramayat pare. At dapat discount ko naman. Ne, kasano anaadan ka iti discount pare? Pogyak ka nung amin pare. Isumat ko na di Maylab. Ay, este, ni Mayla pare. Mario, nagapwam. Of course. Ije balad akong parek. Apay akas ka na naman mantika. Mantika ya mo dayta. Baby oil. Kan sa balik ti angot mo ah. Sinurot ko lang mo di imbagam kanyak ang mapanak agpamasahe. Kat, apay akas laag kakapsot ka. Oo, magkapsuta kaya mo. Kasla, nalobat ka mat, iti kastaunay. Oh, saan? Pimigsak tupay. Oh. Kat, nasakit pa'y lang, ti bagbagam ang nasakit kan ka? Oh, awanan na. Naimbaga na dagos siya. Extra service ko naman. Sir Mario, awanan tinasakit kan ka? Awanan na. Naglengot na nagmasahe ni misis mo, sir. Huh? Amuna ya mo tagmasahe day jay. Ay, kat asino nga rin ang masahe ngay kan ka? Ne, abay ko mga ibagakan ka. Katap lumapanak mo ang pamasahe ijay, sir. Abay, kaya't mo ti extra service. Ha? Extra service? Anya dayta, Sir Mario? Secret, abay ko mga ibagakan ka ngay. Sir, pirmaman nga rin dayto yan, tay submit kon. Ne, abay asyak tagpirma. Ni Sir mo nga Lloyd at agpirma dita. Absent ni Sir Lloyd. Oh, nagkita kami lang ije espa idigalman. Ita, absentan. Saan ka no makabangon? Isumatin text na ije HR. Naparigat samat ije extra service.
DJ ka disigot, asalet? Wana, extra service ticket ko. Of course! Nagsubli ti Pogi a customer ko. Ada ka ti discount ka. Basta Pogi, sir. Ada talaga ti discount na. Ala! Oh my God! Hello, pare. Pare, sana kasimbrak itangal daw. Wan nga rod. Apa asan ka kano ang makabangon? Gapo ka di dayta iti extra service. Ay, uwan pare. Napakaruan kan samot, pare. Uwan na, kasta talaga pare. Saan mo unay ngamin? Naman ni misis ko ti extra service nga naramidag kahit pare. Ay, pare! Ne. Apay nga ita, agnguraab kamatan, pare. Anya tinapasama kaya? Ituloy mo ti si istoryaham. Minalo-malo nag pare. Nga uraya lasaan anak abang bangon. Anya? Sus, makapanervyos kamat. Ayan mo ita pare. Dito is pa, pare. Madama. Ay sus, agawit kan pare. Ang mga numamuan mo ni misis mo. Kit nasakit ti mamalmalo pare. Naot-ot, nasakit pare. Anya? Asas, nakatakder ni Mrs. ko, Jerry daw, anak kabanigas. Dagas sana talaga. Namuanan sama ito na mapapanak i-yes pa. Ay, Mario! Anyan dyan aramitan tita? Ah, Di ka pala umunag. Nakamulong lang ka mo titan. Hoy, Mario! Umunag ka na! Agarpisan! ayun gayam. Asus, mabasa akon. Makamuditan. Makamuditan. Numalmaluan nakbatan kat lisyak ang nyaki ding. Mangan kan, inlasinan ka iti si Daam. Itaman ba nga idasaran nakitikanak bakit? Mangan kan, tamasahyan ka, intun madamdama. Espesyal ah. Wan, ta saan kan amapan agpamasahe ijerwar. Isupay abayadam. Idi pa'y kumaa. Aguray ka, ta ipapudot ko pa iti digo. Opo! Thank you, Lord. Kasto'y kumamot ka na yun. Bakit? O naglakit din o ungit ka itay nakabanigas kay Jerry daw. Apay ko mga gungotak, kat awan mo't basol mo kanyak. Mala, mangan kan, Mario! Good morning, sir. Good morning. Anda ka din ni Sir Lloyd. Nasakit sa apay ti bagpagina, sir. Napakaruan samit. Kaasimat. Ay, sir. Nadamag mo ka din dyan ni Rita nga ispa dito lugar tayo. Ha? Ada ni Reda nga ispa. Wan, sir. Takas ano? At da ka lumayin offer da nga extra service kalagi ti customer da. Kat bawal ti kasiyay. Nirida ka no idirabi kat natiliw dagiti babae. Adagnagan iti mayla, may sakadagiti natiliw. Iso ka iti busda. Anya? Nadakamat mo ngamin kanyak, di extra service, sir. Customer kamat ka di iti day nga ispa? Ha? Ay, saan? Malmalwan nagtupay ni misis ko. Anya lakit din. Pakpakawan, imapaman dita extra service akakasta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Day,
Narabyan ka matsi ka bakla. Ha? Ay, una na. Nag-overtime kami, nagpuros, iti bunga ti kamatis, amula ni Uncle Pedro, bangkag na. Ay, nagsaya atan ngay no kasta. Dakkel mo't at itangdan nyo kan kwa tagub overtime kayo pa'y gayam. Manong ay titangdan nyo iti agmalam. Ha? Ay, kwa, basit lang nana. 600 ti agmalam plus 150 abayat ti overtime mi. Tap namalpas lang ti panagpuros. Iso 750 amin Nay, dakkel mo't gayam. Basit lang nana. Umanay nga igatang iti abasto, dagiti kakaanak ang agis eskwela. No, makitangdan ko mamot ti manugang ko. Ay nasaya at kuma. Ha? Nagsadot to mo ti salit nga asawa ti anak ko. At dalatan iya unag ti balaydang agmalmalam. Anya? Ti amo na laang nga aramidan. Kat agpadakkel iti mabagbagay. Hay, anya lakit din. Ay, sana all, nana, agpadakon. Si kakit di may, kasanumot anay baga nagsadot ti manugang mo. Kat, nagsadot mo ta talaga. Ay, apo, nagado ngamin ti mabalin nga armon ti anak ko ide. No, apay lang ngamin aday di aberta ti kayat na. Anya? Nagsadot kunak tumaut. Sakpayan ti masiksikuran na mangkitkita kan kwa na nga dalatan iya unag ti balay da iti agmalmalam. Ay, salit! Mapalpalabas ko may titibinigat na mapanay tultulod ti apo ko medyo pagadalan. Wow, nagitultulod. Angam no, kalpasan na kumati pa nangitulod na. Mabalin mo't amapan makitang dan akas kini bakla. Sa dino ay at ipakitang tangdanan ni Baklayta. Kat no makitang tangdan nagpuros itimulan ni Pedro Akamatis ijibang kagda. Nagdakkel ti tangdan na si ka. 750 iti agmalam ko naman. Nagdakil nga ron ta. Nagdakkel kunak tumaut. Kaslakas to'y ni kadakkel. Iso ano makitang dan kumamot ti manugang ko, ay nasaya at kuma. Ngam, kasta unay mo't asadot na. Ay, yan niya laki din. Ay na, uray si ka, imbaganakan ka ti kasta, mare? Katuan. Nagsadot ka kano manuga. Ay, makapasan na ay. Ngam ala, wanan man. Nagsadot na nagsadot. Basta amok iti bagik, amino minuto kat adamot araramidak. Katuan. At papikto ka kit din iti daya abakat. Amumutin ti ugali ni katugangam. Nagala sipod pa'y. Sa bagay matkit di ngam ala, bayan talata. Tano dumakkal to dagiti anak mi, tay saanan ang masapul ng itultulod kan sukunan iti pagadalan. Makitang danak to mo, tapno awan makunkunana. Di ka latabaybay ang daya abakat. Naganglem to malati pa'y na. Ay, una yan. Naimbag ko mga ron na ibaga namat. Nga isunti mangitulod ka dagiti anak mo iti pagadalan. Tapno makitang danak nga rod. Ngam saan mat? Awan mat. Adalahang di ta igid amapan makichistismis. Ay, nagalas na talaga ti ugali ti katugangam. Katugangan apulos ajak arapaapen. Never anyalaki din. Amom lakay, nagalas a talaga ti ugali ti inam. Ha? Tapay manin bakit? Ay, agasam man, tamapanakmat gayam ichistismis ka dagiti kaaruba nagsalutak ka no. Ay, apo aya. Anya? Inal daw arumrumuharak amang itulod kan mangsukon iti anak ta iti pagadalan. No maitulod ko ida, agawid aktap no aglaba, agdalos kan agluto iti pangaldawam. Sa ita, kasjepay lang, ti mapan na ibagbaga. Anya lakit din na ni nanang. Baya, takasaritak tuman may papaniti day ta. Kasarita man, naimbag kumamat nagpresintang agitulod ka dagiti ubing, tapno makitang danak mat kuma, ngam saan mat. Napigsapay ti inam, ngam tila ang makichismis ti paglaingan na. Ha? Anya? Ay, pasensya ka, Noli. Ngam talaga ang marurudak iti inam. Nalabas mat nanti mapan na ibagbaga nagsadota. Makapangariat ko naktumat. Nanang,
Apay mo't akas jay ti mapanyo ibagbaga kadagiti karo ba? Ha? Anyat ibagbagam no lay. Amin na mapanyo ibagbaga iti karo ba ang nagsadot ta asawa. Itandanon damot lang ken kuana. Anya? Nanang pangasiyuman. Sardengan nyo day tangar aramidan nyo. Saan mo't apod no day ta? Anya saan apod no nga ibagbagam mat? Kita man dagiti kukumari ni Berta. Makitang tangdan da. Amo da atulungan ti asawa da. Gam ti asawa mo ngay kuma. Anya? Adalatan iti balayaw nga agmalmalam. Tila ang agpadakkel iti mabagbagi ti amo na nga aramidan. Ay, ani halaki din. Nanang? Syakti inam, iso arumbag lang nga syakti kanunungam. Saan kat ati asawa mapinidot mo lang ni tayong igit? Hay, salbag! Nakasarita ko ni Uncle Pedro, kumare. Kasta ka de. Kita niya nga iti kunanaking kamare. Ay, kat nagwan Ay no, nagsaya atin no kasta. Agkadwata nga rin makitang dan ken kuha na inton bigat. Wan na, kumare, umayak man man. Kasanon nga dagiti anak yo. Apay, nagpresenta ka rin ni Katuga nga, mamangitulod ka dakwada iti pagadalan. Ay, patsyamat na dyan, kumare. Nilakay ko ti mangitulod kadakwada tawan trabaho na inton bigat. Ay, kung naklaki din no ni bakit minda ti mangitulod. Busy day dyan, mare. Busy, amapan makichismismis karagitipada na chismosa karoba. Bayamlatan mare. Tinapatag, amom iti bagim, asaan apod no, ti mapan na ibagbaga, nagsadot ka. Anyalaki din. Ay, dadaol samot ang ti panunot ti inam, Noli. Hay, diyak mawatan ni Nanang. Uray kasano ti pan nakisarita ken kuana. Kat kaslasaan na amawawatan ti maibagbaga. Kat, adakan ka day ta, ano kanunungam ti inam? Sa bagay, pudno mo timbaganakan ka. Iso ti inam. Iso arumbang lang nga iso ti kanunungam. Anya? Uray sana na saya ti aramidan na kanunungam lata. Salit kidi. Bakit? Saan mo takas ta? Anya, saan? Wan gayam. Awan trabahom inton bigan. Iso asi kapay lang ti mangitulod kan mangsukon iti anak ta di pagadalan. Ha? Tainak man mat makitangdan. Bakit? Pudno ti bagbagak. Nakasarita ko ni bakla. Kastamutin ni Uncle Pedro. Inak mo't makitangdan tap na awan masasaw ti salit nga inam. Ay na! Makapangariat mat ka! Nay. Apay nga si kamot ang tinangso kon kadagiti ubeng. Apay ti asawam. Napan nakitang dan, Nanang. Anya? Wala nang. Napan nakitang dan na nagpuros iti kamatis si Jan Uncle Pedro. Apaw! Talaga na paanan nakitang dan. Siguro, tapno damot pagpariband na. Akas kadagiti kukumari na. Nanang? Amok, ti ugali ti asawam nulay. Adap apal na. Isu nga uray nagdagang ti panawan. Napanmot ko no, nakitang dan kun date. Ay, Nakitang dan nga. Oho! Tapno lang ada pagpapintas na. Salbag! Emmaw, saan ka talaga mawatan? Ha? Idi saan pa makitang tangdan ti manugang mo? At da maibagbagam ken kuana. Sa ita na pa rin nakitang dan. At dalta makong kulam. Katpudno mo saan aya? Hindi. Kundit lang nga makitang dan na tapno da pagpapintas na. Nakitak nga men, hindi na minsan anak kapariband ni Luisa ka. Sigurado nga umapal, tinagsadot ang manugang ko. Isuan na panmutan ka no, nakitang dan Hey, diyak kamuking ka nga bakit? Nagdagang ti panawon ita, gam na anusan na, at talaga, tapno lang ada igatang na iti pagpapintas na, aniya lakit din. Ay no, apo ayo!
Agong unget ka manan bakit? Wanan ba ina talaga ti inam nuli? Anya, taapay manan ni nanang. Idi sa anak ang makitang tangdan, na panainis istorya kadagiti kaaruba nagsadutak. Sa ita, anak panak nakitangdan, at dalat na masasauna. Anya nga tayo ti kayat na! Ay, bayam latta ka din ni nanang bakit? Aw-awatan ta ka dilat, santa bakitin. Makaw awatak matkat. Ngam nalabasan ti inam. Pasig mo na kay babay naktir aramidin na. Nguray saan matapod no, dagiti mapan na chismis. Bayam ta ka sa ritak to. Ay saanan? Uray saan mo nakasalita? Suntumot lang awan pagbalbaliwan na. Anya, Agawit kami langan ni Jaili, alak dagiti anak ta. Agdanda kayo nga gina. Kanunungam ti inam nga awan sarsagbi na. Salbag ti amin na salbag. Ay pangasim kumari. Sanlak nga angawon akasta. Ay saan ka agang angong kumari? Pudno ti bagbagak. Apag isungag bakasyon na nagiti ubing. Isung agawid kami langan ni Jaili. Ay, unay kat ngaminan ay aday akatuganga. Nagalas at talaga ti ugali na, pati rupa. Agasam man mat. Idi sa anak ang makitang tangdan, ada masasauna. Sa itari muarak mat anak kitangdan, adalat ta! Ay, hindi ka pala dinurab tagnaka. Salbag ki di dayjay. Nauma ako na talaga, kumari. Diyak kumakait ti agawid ni Jay Iliming, no kastoy matlang nga kanayon. Ay na, saklatan ti umadayo. Makapasin na ay kamot, Berta. Makapa-stress tumot naman ti katugak. Isudalatan nga ginati agdan na tagkinkinawatan damat. Isulatan ati mga sikaso iti anak na. Anyan lakit di. Anya, ay nagawid ang liberta iya ilida. Kat, intugot na nagiti ubeng. wala nang. No saan kumangami nakastater aramidan nyo kenkwana? Saan na kumaan na panunot ti kasjay? Anya, Noan niya launay ngamin ti mapanyo itis-chismis iti karoba. kwa. Kanya nga ita, napunwan lang arot ti bakit ko. Nagawid lang arudan. Ay po, dahit ako matibaliwan yung aramid nanang. Bakit kayon? Ngum kastabay laang ti pakumikuman nyo. Ti agchismis iti tao. Ti dakes na, ti manugang yu pa mismo. Kwa. Kanya, pakaragsakan nyo kada pimanaw dagiti agiinak. Saan ba't akasta, anak ko? Kanya nga dita. Mala, di ka madanagan. Agsublidan to ka din ulay. Dalag mon, aya. Dita, pimanawan ti manugang mo kinapukom, kapita ramid mo pakpakitan. Si kakit di ma. He, no saan kumagapoy ta ramid mo? Saan kumamapasamak na ita? Day tangiwat munto mangamin ti problema, lalaki din. Agsublidan to ka day. Imposible mo't ano, jay dalatan. Kon na lang mo't day. Ay, kit numapasamak na itang agsublidan tao. Pangaasim kumatasar dengam ngame, ti panagchismis mo iti manugang mo. Katuanan, anyangay nga raw. Nagsingpit ti manugang mo. Mapan mo ibagbag iti tattawa nagsadot. Hindi kita, saan lang aro na nakaano sain? Ala, Ustawn, agsublidan to kunak mananay. Bakbakitan ka kasalasan na makamaamires. Ay na, makabanog laki din ay ati aglabay ti kawas maunulay. Ha? Sa anak pa'y anak kaluto iti pangaldawam ata, naglabak mo nga raw. Anya ita, mariknayo ang makabanog tar aramidin ni Berta idadapay lang ditoy. Ha, Nanang, no saan kumangamin agapu itaramid yo? Saan mapasamak ti kastoy? mala, hustaw na nakaw. Pasensya kay kuman. Amok mo't abidot ko ti amin. Kasaritam ti asawa ang tagsubli na dito yan.
Ta iso ti mga sikasukon ka, ay jak magayam ka ba ilan? Anya? Ibagam kan ko na sa anan ang maulit pa iti inararamid ko ide. Promise! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.